For today's video, akong ipakita ninyo ang among napalit sa Landers. Familiar ba mo guys sa Landers? Kana bang magpa-member usa ka para makasulod ka ana? Nakapa-member man ang akong bana o di nakasulod mi. Sus, kani diring dapita kay murag sa mga dato ra man ni sosyalon ba kana ba hala ka na saag man mi diring dapita. Di namalit mi ay dili di ay palit, utang di ay. Nangutang mi guys. Mao ni among na utang dito guys. Tan-awa ra gud ninyo, di ba sosyalon o di ba? May na lang makaluto tag ani no kanang non-stick ba. Na ay dako-dako, na ay kaha nga ang tabon pwede sad sa duha. Isa ka tabon. Unya na ay gamay o mayo na lang ni, sakto kayo ni. Kay sus, Ginoo ko ang amo ataon mga gamit sa luto guys kung unsa pa kaning tuiga. First time namo nagpalit og ani guys. Kay kanang amo ang mga kaldero kanang uban ana sa kasal namo gipang regalo. Nya ang uban ana sa mama ni Renner. Ampot pila naghana ka tuig dugay na jud kayo guys no kay magrasyahan lagi hinatag sa auntie ni Renner. O wala may palit-palit karon pa mi nakapalit. Unya sosyalon pa gyud o first time namo lagi nakapalit ato ning lutuan og lami. Unsa ka ang lamia di ba ka itlog rasad? May na lang na ay itlog o di ba? Chika di ay nako ninyo guys no nga kani siyang Oster ang brand ani. Huy hala 50%. Gisale man ni guys 6,000 pesos ay panabi jud nako no. Unya less 50% so naa na sa 3,000. So nangutang dayon mi kay ngano tagsara baya kaayo ang sale no. Unya kaysa magpalita sa metro unya dili ing ani kalig-on. O tan-awa ninyo guys, lig-on jud kaayo siya. For the eye ni adto ni Landers kanang nananaw nako ani sa metro. Nagplan ako nga magpalit ko inig-abot sa ako ang 13th month kay lahi ra jud ba nga musuway sa tagluto og ingani guys. Uy kanang sosyalon kanang non-stick nga dili mo palit ang dili mo pilit ang isda kung magluto ta or itlog magluto ta nga magsige tag kuskus kani kay dili man nimo pilit. Suswayan jud nako ako jud giingnan akong bana mamalit ta ani magsuway ta ani mao na ni atong lutuan. Kay may na lang improve gamay ba gamay lang gud sugot ra sad ang akong bana nga magpalit ko. Sus, maulagi ito guys ang akong na-chika ninyo no pulmiro nga naabot mig Landers. Sus, why duha-duha guys ganahan kayo ko as inindot jud siya nya napa jud pakapin nga non-stick sad nga luwag para dili mo kanang magaras ba angay sa jud siya ay gilutuan dayon nako ay wa jud mo nasayop sa inyong huna-huna o ako di ay huna-huna ang first jud nako luto unsay giluto nako nakatag-an jud ko itlog tan-awa ra gud guys mao jud na nga akong giuna og luto ako jud gisuwayan o wa jud siya nipilit guys tan-awa ra gud nakapahuway na jud ang akong mga karaan nga mga kaha guys kita bitaw mo kanang magluto-luto ko di ba karaan na kay sa nga tanan itom na ang lubot nakaingon na jud to ay salamat pahuway na jud ko plano nako kung unsay akong gamiton maura sad akong ibutang sa kusina kay saon maning daghan kayo nga imong gamiton duha tulura unya perting daghana pauk-ok lang na padaghan lang na sa mga silaga ug ukok di ba guys atong hipuson ng uban nga way gamit or ato ba i-donate or ato ba ihatay sa siling usa kay reaction mama feeling nga akong pangwaon ng iyahang mga kaldero no sus tan-aw na to ang reaction mama feeling guys nya human aning itlog atong sagsuwayan ng isa ka lutuanan nga katubang lawom so mao na ni guys nagluto ko unsa ni akong giluto nagtinulang baka di ay ko guys so mao na ni ang akong ikatulong nga lutuanan no problema sa mama pili kadagan sa iya gihawa ner na problema na si mama uragan kayo sayang bilin ko nung niangka kay pretuhanan sa isda na daghan kayong gi-eliminate niya ang gipuli kanira gamay ra kaayo wala pa may butanganan kana lang sa diha nagkasayang jud si mama Philly og kuha nga gusto niya ibilin pa ang uban klaro kay sa iyang dagway kay ako nang pangwaon ang ibilin katura jud ang bag-o nga akong gipalit kay iato ka sa Canada kay musuod ka diha sigo kayo ka no ug naa na sa laing naabot nga grasya guys gikan sa Canada gikan ko arrange unya
nay nanukto kay naa daw package o naa na say grasya na sure ko naa na say lutuanan ani sulod kay hilig man jud iyahang auntie nga mohatag og lutuanan pero dili na ko i-appeal diri sa ako ang pinalit lahi ra na siya. Mao na guys, nagpatong-patong ako nga nag-excited na siya nga naay chocolate. Tanawa ra gud kung pwede pa lang musulod na siya or i-open na dayon niya, iya na jud nagibuhat. So excited na kay na si Sky. Nga na iyang reaction no, patong-patong. Uy! Pagbut na may chocolate ngayon kay pagbubong mo. Dili na ipakaon. I have to open. Ay say Sa Sky, kaya pa na ako Ayaw, ganun dili open din. Subot siya. Ida-flame dito dai. ay open kay si Sky nagsabak-sabak sa ireng. Bago pa na ha, nga ato ba yan nagikuan siya kay giubo ba yan na. Kisa to yun na pa doktor na to si Sky Toner? GN. GN no. Nya kay kani giubo may gani nadarag tampal no. Gipalitan na to kuan. May. Di man kaunon. Di lagi ka. Ino mo katong sana jig. Sa mo gipalin naman ni niya. Ulit naman ko no ang show niya. Gipainom naman na namo siya gabi eh. Banso imong gipainom ana. Gipainom na na katong para sa kuan. Katol o para sa lima. Kay katong na ay tutulban. Dato eh kung itlog. Naa na itlog. Naa na lagi itlog. Dato eh kung bacon. Walay kang ati ra tong bacon kay giubo. Ang yun na naman. Naay sabaw. Naon sa kay itlog. Hurot na ra ba ang kuan gas? Butin. Nagamay na lang na nabilin ana. Siya gamay na lang ang bilin. Saan giluto ng butin? Baka. Sinog ba siguro. Aman eh. Na may refill. Asan na magpa-refill sa butin? Marifilan di ay na. Kana? Ari na refill ang butin. Wa ko kay baw. Murag lain lagi na siya. Dili gagmay man na din ang baligya. Ari lang sa mga refill. Delikado. Ito pag tutagi mo na. Gas mo na. Wow, resinina. Ay, sa. Ay may nga na siguro na din ha. Butang. Nananayngan eh. Nanay nga. Yun na tong suga bil para klaro. Wala ni. Sila. Yay! Ay, bot ko ulan. Nakuha na ni. Hoy. Iya haraban na inig ari diri. Daan pa ko. Ay wala tuwan. Wow! Awa na. Dako ang tissue. Ayo day kay gamiton na ba na niya? Ito yung brand. Saan yung brand? Pang bake. Ay, pang bake. Gana siguro mag-bake na ka pa. Unsay brana na? First aid. Balik na ito yung brand. Ay na dito. First aid. Wa ang mga. Kay chocolate tambal sa ubo. Naay first aid. Kana nir, kuanan og cake nir. Naabaya tay oven. Pagbuwat kay buta tanawon pa nag sa mga ngana na. Siya. Another ukay-ukay. Ay, sa panglamog once niya. Ako pa ng tanaw. Kuwasa ni. Iapmit na din ha kay. Alar pa ito siya. Sura na. Unsay mga sura. Ubo kay baw. Ayaw siya nagablihi uy. Why? Ayos, sa skip.